cô đông nung gây ai phao bắn nung lên nung giá chi được yêu mà nó hấp đôi ta như hai đi đâu lại lối sang đi phải sao na sinh ông đi xin tha bằng ngọc bạc quỳ ông đi mà thâu bằng ngọc bạc mà thâu hi di na pina đâu hùng chi vang lối đâu đâu lan khi mà cái yêu đâu sông pivo thô kina pani ni khơi gì khá kina mông tơ khôi khana linh khá tha bi đông ngano ai mà khơi dâng tiếng khơi đa na lâu bi đông lại ni thong na dai đi cùng đến na chẳng qua kina pani na mông kaya tham na lấy đi tham na con miêu nang na lấy đi nang na mặc tao con miêu alo ni alo ipo kare maro sani alo Dân bây giờ là gì con? Dân gai rồi dân bên cái gì? Ipa lâu ni, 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 ôi alo, ôi alo, ôi alo. Oh
Simu kuyom lain itu, yobu kumom lain bin, simu bapalin pathoni, harau mai matuika, thadong mai kumai sana bada, napari namo maga kuehina, simu gina walong jawa matamda, asui basama yaur basu, aram basama yaur basu, ingat thuna ngapiu, ikan thuna kambiu, panglawatai bangli haidana, napari namo ingat thuna ngapiu, aduh. Ani surat pada timbi bangya punamuksu ay butapi bangamba ay butambi bangamba kaya ang siyong gani napari oiba angang nawani kanuna haydi asul basa mayaw basu aram basa mayaw basu ingat thuna ngapi wi kan thon kambi hayna nagta sanay matubiye iyada na bi phila sile haraga kungya na sa tabang thoni presi sari asigi matung tarak pada ay butapi tambi pa ay bupathong sarba azagi kuloi mine palagana khapo samamdagi subhasanga haina kawi aigi ozana mapari oi bai hapo tapi tabia ko matamda asui ba kaya amasu yaudi pathau ipala tapi tabia ko matamda mapari oi bai hana akauna pareisan giduna asui ba kaya ma yaura basu arama kaya ma yaura basu timbiri be me apuna mangna inga thuna nga piu kan thuna kan biuna pari pona ba taibang ni haidana Sarai matubiye yadana bi phela sile laga aina singu pale pathoni ge ngalo thamada thoni pari se sari samjo sina thoni zarali ne lining to kaya lagi mabaw sila ko habay punila sa ko kaya diba tawin lagi mabaw dapat habay punila sa ko buwan na ato ba ko lagi mabaw hanggang di ko habay sa ko sila lang natin sa kini Mungkin dalam benda apa yang dah, apa yang dah, sila lagi apa? Sabi kan? Sabi kan? Sing songi kuno, tarik ping alangi kuno ni
하바이기가 하긴 너바우디 나에도 하바이기 마북수가 띵띵 나오네. 시마키로 바모원 또부터 그기로 하나 한번 차게 하바이기가 이모는 비는 나에게다가 마카이가 뒤는 놈도 아이들 럼비도 한번 차게 Good
보시고 아이고 아바타 하시고 마수 아이고 많은 콩에 하바이기 뿐이시고 거리 우리 하고 콩이 아또 그거 롬포티 야또 보내니까 니몰라 비기가 뭐 또한테 한번 살게 잘해 Moi ahuma isigi uti bongini. Manusia ya. Ya boleh boleh. Belum dengar. Kita sangat. Api yo kono. Masih kecil, masih dari lah. Kono. Dari lah.
Tamani pa yung si sana ni ngolol pinasok happy pasad. Makakapag. Mana lolos ko? Amo ka titira sa akin. Makongsong na nagpamat. Kumay ba? Rito ka, managas ko lang pang Kumay yan. Magpapatid tayo. Hindi mo sa Krino magpapagpipas haye. Kumay ba? Nung si sana maputin pipas wala pinakong nanti kinaway pra Isyang din kinaway pra ay ibagi ko mo sa yan pero yan ka hala wala sumusunod mo din kina ay dinumay na hapra hata sing seloy na nikra sing umasa na sing soy bigoy panini masibi nasusunod din makina ko pipa makun na susunod tamati me pai pipa oy si sana Tano oy ibo apa ini apa Bakit mapugsi sumrang-rang sabi buhay mo ka? Nung siti ko. Ibo! Nung siti. Hapay mo na ko. Ipong anak ko bihari ko. Hapay na tapi ka. Hapay kay mga nalili ko. Muna tao! Hapay kay mga nalili ko. Kami ko kinahan ng takit. Ipong nung sipa. Super sakit. Ibu, kamu sakit lah. Ini mau terlihat itu. Ibu musibah. Ada di bawah. Musibah sakit. Isan musibah. Kalau tu mengasahkan kalau tu, lepas mau berhasil tu. Isan ibu musibah. Isan na nung siya ba dulu ko? Hapa hindi ko? Hanggang papagalo ko? Pinasok nung si Sato na mga pike. Ito po mga ako'y pike he. Ko'y no itaya ito. Isan na sipi. Haday ibo nung siwa. Haday ibo nung siwa. Asal na panalay pa. Sayom sa ato na ko, nabungay-bungay na ko. Tara sayom sa ala na ko isan. Yam na nung sipa tingin na panini. Kaliyo ay braibong. Tampi ba sa akin? Tampi ba sa akin? Muna tao isan. Nabungay ba na ko? Tara sayom na tuto na sa aga ko. Tara pamiluwag tumigil magpumunta. Asal na naman. Pumatang na ko. Isan daw na ko. Karapiktak. Ay kum nakapit ba? Boytak. Kitang tabak. Tatang isan. Ibong.
Yamna nuksina ko pitak pitak patak lebre. Bong. Pitak tak boleh. Pitak tak boleh bong. Aduh aku singa aman aku sir. Nabung ko. Kena cepat. Kena cepat. Ano may chance pwede daro eh? Uy na cepat. Sila ni ko sir. Bong kali. Apa yang magi waktu macam tu lagi. Sila tu ko. Asun dah ko. Jangan ibu sempurna. Isya ibu sempurna. Tak boleh. Ningola kita tambi basabi ko ni bong. Tambi basabi o. Tambi basaw ni bong. Sabi o ba? Tambi o ni bong. Tambi gas. Nungayata. Kapay na ko. Ningola binatambi masake ko. Isan ko. Sila ka chobutin ko. Masake mo na atudo ko. Tidak boleh. Ganda ko. Asun na tala. Susili. Isan na ko tubo ko na ko. Sila masake su. Tutugi ba? Atagiti. Sila chobutin ko. Sabari na. Ada lagi. Tidak. Ibunggi. Yawa si taga da beranan ningoloy bisa kumlen malangsa dia malay benini ibong. Ibong. Ningoloy bigisu yawa mamu ibong na tambi basaw ibong. Tambi basaw. Ibong. Ipangi. Hidian mata apa badalai zamagi pun buputo na sungkum pipay bong. Kumpi basaw ba? Uti sangkong sengge singi samalangke hai na kumpi padani bong. Ibong gum na karasaw baziba malay panibong. Pasaran kanita. Ningoloy biyay gum na karapik pa masuyaw paninibong. Siya karapik ko na marolon to na sungkong pipa krama ke makaday bong. Ningoloy binalay itong mamaparaga ko. Asum panini. Mampi panini na sopa sa sopa. Ibang siya nga maroon tambi basaw ray bong. Tampi basaw. Asun na tambi ke. Ang pasuya pa. Yapi panibong. Ang pasuya pa. Yawi nibong. Ang pasuya pa. Yapi ebong. Isbagi meninta miri pangna. Yapi paninibong. Ibong, sina sumadong dito, Ibong. Ibong, nani ako Ibong. Ibong, bisikleta sila. Ibong, di kaya sa daw, Ibong. May tayo nito una ke, tayo kisindatan ke, hada na lang. Ibong, sa tayo kitamda kung kanihay pa ko, Ibong. Yung sini, Ibong. Ibong nasong tabagsuwas at padiningol ko'y pinako. O tabi basagi mo. Ningoloy bigyan song wara ba matam na komen na bawamin. Ay, masulay piyoy mo. Sana sila sumadombra. Matum din mo. Tambi basaw na. Ningoloy bigyan sa pakudo ba masulay bibasaw mo.
siyaw ka tapa. Ibong asina sumadom di ibong. Kamu. Ibong tinong si paneningol oy pinasong po tapi basagi. Tapi orang itu. Ningol oy bigay paniyag kang pro ibong. Ningol oy binayawa suloy na tampi basagi ni ibong kriso rin. Ningol oy bigay paniyag kang pro ay pati pong ang kanya halati. Ningol oy bigay saray paniyag pribanda hap na mo ko ibong. Kumilig ko lang anak ko sulay piyo. Ay ito mo. Ningol lagi pili. Nabigay pa niya po ng pagkita. Tampi basagi ni Jan. Ibong. Sige, kumahikom lang anak ko sulay bibas ako. Tampi basagi. Haday ibong nung siba. Akong isa'y pinakaduda. Sa naging ako ang lupa. Lupagi 천재의 무파이다가 Lupagi May tingkang na bukit ang gusto ko. How about you? Kaibigan di asong nung sisa paninibong. Kana nagsisabi doon eh. Kamoy na maming pakalaman. Huwag ka ba masuna? Huwag ka ba masuna? Sang kamali. Kogi kalit kalit Tamoy damamita karamali. O tamoy damamita karamali. Agog draba masuna. Agog draba masuna. Agog draba masuna. Sa karamali. Tamoy damamita karamali. Siya gito na mamita ka. Happy boy ni mo. Sa panong si boy banini. Siya ba nang sibuhay pa? Ipong nasad kaya halba sa ningoloy, bigay puning si marang-marang manilibong. Munadiwakan nung sigilan mo kinara. Huwag sila kapalan, huwag sila kapalan. Yalaw sa situbani, huwag sila kapalan, huwag sila kapalan. Yalaw sa situbani, tinda mo man kapalan, tinda mo man kapalan. Tumikila tubani, tinda mo man kapalan, tinda mo man kapalan. Tumisira tubani, munawakan ang dahaw, munadiwakan ang dahaw. Nung sigilaw mo kinara. Diwakal, muna diwakal daw daw. Sila mo kinara, nung sila mo kinara. Durabi ay natakala, kay mong sinatakala. Awa ng matugani, awa swida na tugani. Irunong natakala, ibay nga matugani. Ang mapapamyan, pamyan na imatagtakala. Ang matugani, sila matugani. Haloy binasig na takalan, yaro sa zitugani. Kay mong sida takala. Sumsoy-soy-doy, awa. Sumsoy-soy-doy, sumsoy-soy-doy, awa mo tuzali. Matang ko ilalim ni manong ko, matang barang ay biya dami na ko. Hapay kong bigo sa akin. Naloko hawa. May taytang na kulang. Asya!